First Peter chapter 5 verse 8. Oh, sugdo na to og basa sa verse 7 kaning duha ka verse. First Peter chapter 5 verses 7 and 8. Ana bata? Amen. So, First Peter chapter 5 verses 7 to 8. Manindog ta? Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kayang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leon nga naggulob. Nangita og tukbunon. Usbon ako? Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob. Nangita og tukbunon. Amen. Magpray ta. Father in heaven, thank you kayo Ginoo sa kagabion nga manggihatag kanamo. Salamat kang imong mga tuyo sa among mga kinabuhi o Dios, dili gayod mapakyas. Ang imong mga plano mao'y manghitabo og padayon nga matuman. Gisalig namo, gitugyan namo kami ug ang among mga pamilya. Diha kanimo Ginoo. And salamat Lord nga walay gahom sa kangitngit nga makahimo amahan sa pagpangguba sa unsay imong nasugdan nga mga maayong buhat sa among mga kinabuhi. Thank you Lord that we are covered by your precious blood. Thank you Lord nga kami ug ang among mga minahal Ginoo ug ang tanan among mga sakupan, we are covered by your precious blood. Og dili mo daog ang plano Ginoo sa kaaway o Dios sa pagpanggubot, sa pagpatibulaag o sa pagpangguba sa imong mga kaanakan o Dios. Among gisalig kanimo nga pasabton minimog ayo sa mga mensahe nga among madawat karong gabi huna. Ug among ning tuuhan madawat diha sa among mga pag-ampo, madawat namo ni gikan nimo o among langitnon nga Dios ug Amahan. Pinaagi sa pangalan sa imong bugtong anak si Ginoong Hesukristo, among hari ug among mangluluwas. Amen and amen. So karon nga kagabihon ang atong uluhan ang topic sa tong pagpamalandong pulong sa Dios giuluhan siya be vigilant. Sa Bisaya pa na siya pagka mabinantayon. Munay gisulti karon dinhi. So nagkabibo ning atong dapit no. Nagkabibo. Pero ako pod nga na kuan ba nga tungod sa grabe kaayong pagpamuhat ni Lord aning barangaya, ang yawa suko kayo? No, kabantay mo? Nga nagpray na pud gani ta og nga Lord, mauna Ginoo. Daghan ta giampo. Yang yawa mangita po na siya paagi mo na nga sige tangga pray mo na always dun ako nasa ko nga prayer nga Lord. No, wala gyoy usa og praise God nga giproteksyonan gyud ta sa Ginoo. Amen ba? So dili ta angay mahadlok, dili pud ta angay nga mabalaka. No, karong panahon na wala na gibalita nga naay gidingge, naay namatay sa high blood, naay tag-as og sugar. So ang tanang balita karon puro COVID. Ya, gaman pag yun kaganina na joy mga tawo nga magama-gama og mga istorya ba. Moingon dayon nga mangutana dayon, magpa-check up ko dok. Unya, may unsa may imong gibati? Nya deng, init man akong paminaw dok. Unya na kay PhilHealth. Naa. Okay, na kay COVID. Oh. Grabe mo kayo no. Mga ingana pero kamo na lang may bahala anang maghukom. Basta kay sagi kaingon ko na permi na ko nang gibalik-balik. Mga lagad gyud ta sa Ginoo. Kay og mag-inusara ka or naka sa tigo, mga lagad gyud ta sa Ginoo. No? So maybe nanapod tay adjustment nga himuon ani. Kung dili ni makuha jud nato og usa ka service, duha ka service tuluon. Usa sa buntag, usa sa hapon ug usa sa gabi.
Tabang na magwali, ron Priscilla, ma'am. Titata. Magwalit eh. No? Ingana. Pero, kung ang atong gidaghanon, tungaon to siya, okay naman to. Kaya nag-distancing naman tadaan ato. So, kung tungaon pa dyan to siya, okay na to kay napamampod sa gawas. Kaya katong sa unang ato itong gitunga, dire raman ta sa sulod tanan. Ato. Pero kung karon tungaon pa dyan ni siya, mas mulagyo ta og samot kaya maapil naman sa gawas. No? So, sible mo murag 25% na lang pod. Naas mga 20% sa gidaghanon nato. Anyways, basta kay importante katong akong giingon og limpyo or hugaw ang hangin nga atong ginhawaon, padayon tang magtubo diha sa Ginoo. Kabalo mo nganong nalipay jud ko tugod kay ni abot ang balita nga uy naay ngana nahumana ang atong seminar. Onya si Lord, perfect timing ba kayo si Lord, amen ba? Grabing plano si Yawa adto nga atong simana gyud iyang ipagawas ang balita pero wa gyud ni gawas. So karon na. So pildi na siya, defeated na daan ang kaaway mga igsoon niya. Ikaduha, kanong nalipay sad ko og ayo tungod kay kining sige man tagwali nga i-test ang atong faith, ang atong pagtuo suwayon. So mo po ni mga pamaagi nga mas moduol pa jud ta sa Ginoo mga igsoon. So no need to worry. God is in control. We belong to God. Amen. Praise God. Hallelujah. So daghan kayo tag kuan karon. So ayaw kayo mo og katarantaan ng COVID or unsa ba na diha. Ang sa gihapon ng atong bantayan ng kining atong kinabuhi. Espirituhano natong pagkinabuhi diha sa Ginoo kay kini mo'y kuyaw o kini mo'y makontamina mga igsoon. So verse 7 and 8 sa 1 Peter, dunay gisugo sa Ginoo sa kada usa nato. Una is itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka. Patugyan. So, mura kag, uy, nabalaka, wait siya, Christian mo ko. Lord, imo na tanan. Smile na po ka. O niya, sunod is kanang pagmaigmat. Muna nga, be vigilant. Magmabinantayan kita. Muna'y ato karon nga bantayan. Kabalo ka, dili man ka ma-worry kung naay COVID or wala because we know nga si Lord may nagbots tong kinabuhi. Pero ang problema, tungod kay kung naani, gubon niya ang mga buluhaton sa Ginoo. For example, karon natay mga Bible studies and cottage prayer, paliban na muna. Ingana, no? No? Unya, nga naman ang gikinahanglan, mangginang naatay mga buluhaton, nga ingon ana, tungod kay, diya sa ingon ani nga buluhaton, nagatubo ta des Ginoo. Gatuo ba day ta og sila ras ilang panimalay, maghimo na sila buluhaton para sa Ginoo nga wala man. So mo nang naatay mga gimbuhaton. So muna siya. So be vigilant. Karon dili lamang na maoy pinaka-issue nga atong hisgutanan this evening tungod kay kinalaparan, kinadakuan ni. Nang atong paningkamutan nga ug unsay mensahe nga gihatag karon ni Lord sa ato ning masabtan pag-ayo. So atong subayon ang kinabuhi ni King Hezekiah. Si King Ezekias mga igsuon sa Bisaya or Hezekiah, usa siya kahari sa Juda nga grabe gyud ang iyang pagsalig sa Ginoo. Nakailag gyud kay siya sa Ginoo. Unya dunay tulo ka pagsulong nga niabot sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkapangulo ingon nga gingharian. Tulo ka mga ingon nga hari sa gingharian sa Juda. Dunay tulo ka mga pagsulong nga nahitabo sa iyaha. Ang una, makita nato ni mga igsuon sa Isaiah. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Isaiah chapter 36. Isaiah chapter 36. Ingon ang verse 1, sa ika-14 nga tuig sa paghari ni Ezekias sa Juda,
Gisulong ni Sennacherib nga hari sa Assyria ang kinutaang syudad sa Juda og nag-ilog or nailog kining tanan. Unya samtang si Sennacherib didto sa Lakis, gisugo niya ang labang opisyal sa pag-adto sa Jerusalem aron pagpaampo kang Hezekias. Miadto ang opisyal o kinuyugan sa daghang mga sundalo og samtang nagtindog siya duol sa agianan sa tubig sa lanaw nga didto sa ibabaw sa dalan paingon sa uma nga ginganlag uma sa maglalaba, misugat si Eliakim kaniya. Si Eliakim anak ni Hilkias ug maoy tinugyanan ni Hari Ezekias sa pagdumala sa palasyo. Sa pag-adto ni Eliakim sa opisyal, giubanan niya ni Sebna, sekretaryo sa palasyo og ni Joas nga tigbalita nga anak ni Asaph. In verse 4, giingnan sila sa opisyal, ingnan ninyo si Ezekias nga ang gamhanang hari sa Assyria nag-ingon, unsa bay imong gisaligan? Nagtuo ka ba nga ang gubat mahimo lamang daogon pinaagi sa pulong? Kinsa bay imong gisaligan nga misukol ka man kanako? Nagsalig ka sa Ehipto nga samara sa basag, nga bagakay nga makasamad sa kamot, sa taong mugunit ni ini. Ingon ni ana ang hari sa Ehipto ngadto sa mosalig kaniya apan kun moingon ka nga nagsalig ka sa Ginoo nga inyong Dios, dili siya mao ang Dios. Dili ba mao man siya ang Dios nga gisimba didto sa mga laran? Sa kabungturan nga gipangguba ni Hezekias og unya giingnan niya ang katawhan sa Juda og sa Jerusalem pagsimba og gidid-an niya ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem sa pagsimba sa usa ka mga halaran lamang. Sata. Dili ba siya mao ang Dios nga gisimba dito sa mga halaran sa kabungturan nga gipangguba ni Ezekias ug unya giingnan niya ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem, gidid-an niya ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem diha sa usa ka halaran, sa pagsimba diha sa usa ka halaran lamang. Lakaw ngari kay makigsabot ako kanimo sa ngalan sa akong agalon ang hari sa Assyria ug hatagan ko ikaw 2,000 ka kabayo. Kung ikaw may samang gidaghanong sundalo nga mukabayo ni ini. Unsaon mo man pagkabuntog bisan sa labing ubos nga opisyal sa akong agalon nga nagsalig ka man lang sa mga karwahe o sa mga sundalo nga ihatag kanimo sa Ehipto. Nagtuo ka ba nga wala ako sugua sa Ginoo sa pag-anhi dinhi aron paglaglag ni ining nasura? Giingnan ako niya sulunga o gub-a kining nasura. Diha lang sa takotob. Makita nato mga igsuon nga sa unang pagsulong, ang hari sa Assyria, powerful kayo ani nga time. Kay wala pa man ni Saka ang grabe kagamhanang si Nebuchadnezzar ani nga time. Kani pa si Sennacherib. So ang iyang pagsulong, dala niya, gipasuguan niya ang iyahang mga opisyal sa pagsulti ngadto sa mga opisyal sa hari sa Juda nga si King Ezekias nga pasurinderon sila. Gani ningon siya nga dili ka modaog. Bisan pag musalig ka sa inyong Ginoo og inyong Dios, dili ka modaog. Mo ni gisulti tama? So bakak ni, amen. Sa ato ang usab mao ni. Ngayon sila nga ampo by the way og nay mo bisita nato. Relax ka lang diyan. Nga face mask man ka unya. Lagyo man pud mo. No? Nay mo bisita di praise God makadungog po sila kapit. So sa unang nga pagsulong, sulong ni mahitungod sa hulga paglumpag sa iyang gingharian. Kini si King Hezekias. Unya gipasanginlan siya nga nagsalig siya sa katawhan or sa gingharian sa Egypt. Manang maingong mubayad sa Egypt, mukuhag mga sundalo kay makigubat
batok sa Syria. Gipasangin lang siya. Unya, ikaduhang pamasangil, kanang giingon diha, kanang i-deceive jud siya, pasalaagon siya, kanang niingon diha nga, gisugo sila sa Ginoo arong lumpagon ang maong gingharian sa Juda. Grabe no? Kung ikaw na makaingon kong kang, wala siguro gyud na paglaom. Unya, kung ato ning padayonon kay gisuwat man din ako ra isulti ninyo ang mga highlights. Si Hezekias wala mitubag. Wala siya ni balos og unsay pagpanghulga mga pamasangil sa iya, wala siya. But iyang gibuhat nagampo siya sa Ginoo. Amen. Lami kayo ning gubat nga dal-on nimo sa tuhod. Ang gubat nga dad-on nimo sa pagpaubos, ampo lang gyud siya, Lord. Kadungog kas unsay ilang gisulti. Sa iyonan ka, ang introduction diri gamhanan namo nga gamhanan nila nga agalon hari sa Assyria. Grabihan no? Unya ningon pagyud nga dili makaluwas ninyo ang inyong Ginoong Dios. It means nga ilang gunahuna nga kining hari sa Syria ilang gipaka-Dios og mas gamhanan pa kaysa sa Dios nga gisimba sa hari sa Israel, nga maong Dios nga atong gisimba karon. Amen ba? Pero kining tawo nga nag-rooted ba kanang nigamot og ayo sa ang iyang pagtuo nigamot og ayo sa unsa ka matinud-anon ang Dios. Unsa ang mga kasuguan sa Dios, unsa ang mga pulong sa Dios, nigamot sa mga saads Ginoo na yung salig bisan pag unsang matang sa pagpanglingla, matang sa pagpanghahulga, dili siya mataranta. Kabalo mo hadlok po siya gamay ani. Pero dinhi nato makita ang 1 Peter chapter 5 verse 7 nga nag-ingon gitugyan ang tanan ninyong kabalaka sa Ginoo. Pag-abot ani nga problema kini si King Hezekias iyang gidala ni nga problema ngadto sa templo sa atubangan sa Ginoo. Unya nakadungog na pod kay gihulga naman ni sila gilibutan na sila ani. Niingon dito ang mga opisyal sa mga kasundaluan nga gikan sa Asyriang gisugo ni Haring Senakirib nga kung dili mo surrender, mag-inom mo sa inyong kaugalingong mga ihi, mukaon mo sa inyong kaugalingong hugaw. Grabe no? Pero kabalo mo, si Hezekiah ani nga time, wala na yung panahon, parang muandam pa mga pana, espada, wala na, gilibutan na sila ani. So ang pinakaunang gihimo lamang ni King Hezekiah ani nga time, iyang gipa palong, iyang sa tawag na, tabunan ang mga tubod na nagpaingon sa syudad, sa Jerusalem, nagpaingon sa Juda. Kaya syudad sa Jerusalem, ang kaning Jerusalem, gipatabunan niya. Nyaningon siya nga, unsa man yung tuyo, nga simug anhi diri ang tanawa, lisod maning dapita. Wa mo'y di ni mapuslan kung inyo ning sakupon. Kay gani, walay tubig. No, pero gitabunan mo na yung ibuhat. But ang pinakadako gyud nga gihimo ni King Hezekiah kana yung gihisgutan sa 1 Peter chapter 5 verse 7 nga iyang gidangop sa Ginoo. Gitugyan niya sa Dios. Imagine ani nga time galibot ang armies gikan sa Assyria nga dili maihap. Unya galibot na sa syudad, sa kinutang, sa mga pader unya gasulti na murag kini ang pader, naa diri ang mga sundalo sa likod ani kani naadiha ang sundalo sa mga taga-Assyria. And ingon sila, surrender na lang mo, ampo na lang mo, surrender, give up na lang. But si King Hezekias, lahi ang iyang gihimo, miduol sa Ginoo og nag-ampo. Doon naman to'y suwat nga grabing, ang maong suwat, grabe kayong pagpanghulga. Ba't ka to nga suwat, gidala niya ato bangas Ginoo. O niyan, ingon siya, Lord, tanawa. Ikaw mo'y gipasipalahan o dili kami. Lord, nabuntog nila ang ubang mga nasod tungod kay dili tinuod ang ilang mga Diyos. Pero kami nagsimba mi sa tinuod nga Diyos mao ikaw. Tabangi kami. Niabot si Propeta Isaias o gisultian siya. Hezekiah, ayaw kabalaka, dili sila makabuhi bisag usa lang ka araw.
Padadaan kog kaguliyang ang ilang dapit, mamalik sila nga dili makatira, dili makabuhi, bisag usa na lang kauhas sa pana. Mamauli sila, maparot sila. So nahitabo gayud mga igsoon, nga tungod kini si Hezekias nagsalig sa Ginoo, nagmadinang panon sa Dios. Ang mga sundalo ni atras ni balik sa Babylonia. Pag abot dito sa Babylonia, ang ilang hari gipatay. Ang nagpatay rapod kaugalingong sakop sa palasyo. So nagmadaogon si King Hezekiah tungod kay iyang gi tugyan sa Ginoo ang iyang kahadlok og kabalaka. Ayo na apa bata? Balaka kung unsa kay malungag ron, unsa kay mabuhi pa baka taron ani, unsa ba kay no? Sa may atong ibayad, unsa may atong ay tig kabalaka. Tugyan na sa Ginoo. Amit ta magampo ko sa Ginoo kay daghana kay kog concern. Daghan jud kay kog guna-una, Lord, si kaigsuunan, si kuan Lord, si kuan. Nga daghan kay kog giampo. But sa diha mga igsuon nga makabantay kang daghan nga mga panagsulong ang mahitabo sa imong kinabuhi, mabantayan po nimo ang imong kinabuhi nga nahimo kang hingampuon. Munso na ako nabantayan nga murag ang imong pagsalig sa Ginoo nagtubo kay ngano sige kang gaampo, sige kang gaampo, sige kang gaampo. No? Unya og mo relax na po ka, di ka maampo, dadaan po ka igalampo. So ampo gyud po ka diha ka nagtubo. Kun hinduta jud kayo ni. So mo toy unang dako kayong kadaugan nga naangkon ni King Hezekiah, dili pinaagi sa iyang kaugalingong kusog, dili pinaagi sa espada, sa bangkaw, sa pana, sa gubat, sa kabayo, sa karwahe, kundi pinaagi sa pagsalig sa Ginoo. Kanang nas imong tapad ng salig ta sa Ginoo. So, sa unang pagsulong mga igsuon, wala ni nakapukan ni King Hezekias, ni King Hezekiah. Wala nakapukan kaniya ang unang pagsulong. Grabe to. Makaingon jud ka nga kanang nahitabo karon sa China o sa Pilipinas, mauni hitabo nga giatake. Giilog ang West Philippine Sea ang ato ang katong Scarborough Shoal. Kinadaghanan ra ba yung isda niya sa ilalom pa jud ana. May mga lana. Unsa kadaghan ang lana sa Dubai or sa Iran o sa Saudi, dili na ikakumpara sa lana nga gitimbang-timbang nga maong ing anak kadaghan nas ilalom anang dagata. Ila na nang giangkon gani karon gani gitukuran na nag-military airbase. Sa ilalom kataguan sa mga submarine, may mga kadungguan pod sa mga warship, may mga kanang naapoy airport na nay runway. Unya may mga radar na, may mga tower, may unsay tawag ana, na aduna nay kanang murag warehouse nga kabutangan og daghan kayong missile. Duna po'y mga quarter nga tuluganan sa mga kasundaluhan nga bisan pag 10,000 kabuok. Grabe na kayo. Now they are entering the Julian Philippe Rift. Nisulod na po sila. O niya imong makita sa balita nga dunay Philippine Air Force nga nag-surveillance dito, sila pa'y giabog. Giingnan silang naglupad mo, ibabaw sa teritoryo sa China. You are against the law. Hala? Ni-reply nga amuan eh. Pero giingnan silang pahawa mo karon dayon. Sunod, ag-worship na. O niya, giingnan na ditong pahawa, kay gitreat ni mo, murag nang hulga mo. Imagine ato ana, pero dili na ta kaduol diha. Ang Japan pod karon nilusad nila, ginaog nila ang ilahang worship. Ngano man? Tungod kay ibabaw sa ilang mga island, galupad-lupad ang airplane, ang mga aircraft sa China. Unya may kasabutan man ang Japan o ang Amerika nga human sa atong gubat sa World War, dili na mo gamit og
Sandata ang lakas ang Japan. Munang bisag ilang pulis, bunal na lay dala. Pero karon, unya, dunay ikaduha nga gihimo karong lakang ang Amerika nga ilang ipatuman ang balaod nga gitawag siya malayang paglalayag sa buong karagatan. Pero ang problema tungod kay ang tanan nga mga barko anhi man gyud na moagi sa West Philippine Sea. Kaya alangan mo tuyok pa sila dres Pacific Ocean. No? Milyon nilang gasto diha. Dako sila lugi. Pero kay di naman paagion sa China. Ninduta no sila di mo paagi sa atuang area. So sama ani mao ni ang nahitabo. And then kung magtanaw karon sa dako kayong kaguliyang diha sa social media, daghan kayong muhagit sa tong presidente nga, gira ta, makigira ta. Nya makigira ta sa ilaha mga nuclear ng ilaha ni ato, apintik lang intawon mga mayra bag naay mga mulawin ta dire hey. Gigira ta. Pero ang gihimo mga igsoon, daghan mga Pilipino nga moingong makigira ta, pero mangayo una og air support, mangayo og kanang suporta sa kanang sa Amerika og sa uban nga mga silingang kanasuran. Kana bang moingon sila nga sugdaran nato gira tara, mulaban lagi na sila nato. Murag nga na. What if mulaban sila nato patay na tatanan? Tungod kay 11 minutes, abot na tugpa na din his buhol ang missile digigikan sa China. 11 minutes ra. Unya mayo ra ba naging inighagbong na mararag. Grabe no? Kuy kulbaan gani si Trump atong ilahang problema sa North Korea. Nga naa sila yung mga catcher rito. Nakita, saan na ito na. So, ang atong una-una, mostly ang mga Pilipino, bawi, una ito na, atuan na. Mangayo tagtabang sa Amerika, mangayo tagtabang sa Korea, mangayo tagtabang sa Japan, magsanib puwersa, magpinta kasi giraho na ito ng China. Pero dinhi dunay hari nga walay nahimo. Wala siya nanawag this Egypt. Wala siya nanawag sa mga silingan ng nasod. Ang iyang gitawag ang Diyos. Sa ito siya mga Kristohanon pod karon, di na nag-ampo. Sa pagkatinuod lang, bagura kong nag-ampo nga, Lord, ibalik na mo ng amua. Ano gunang giagaw nila ng amua na? Bagura kong nag-ampo. Yung mga sige ratag kasungot, makadungog, tas mga balita nga sila nangisda, yung kita yung mangisda, magdasmagan ang mga gagmay, tao natong bangka. Luoy kayo, sungot anak, but wala ta nag-ampo. Ang ato pang noong giuna-una, mali. Kaya nga itong una-una, suportaran tas ubang mga nasod, kaya na to na, lumpago na to na, pulbuson. Now imagine na, yes, pwede nang may tabo, nga dunag yo'y gera. But ang problema ang Pilipinas na as a war zone. Dili pa mahurot nimo ang aircraft sa China pagpabagsak. Ang tanang mapas Pilipinas ni unlod na kay naata sa war zone. Mubitaw nang niingon ang Bible nga mahimong dugo ang 1/3 kadagatan. Napadjay giingon diha nga mga matay ang 1/3. Daghang gipanghisgutan. Pero nasayod tag kanos anak may tabo. Men example lang ba? But si King Hezekiah, nakabalog yun siyang ang Ginoo kaya. Kaya ni Lord. Ay, buhaton si Lord. Muna ko, this time nag-pray radyo ko, pinasimple lang. Wa ko kabalog pila kabuk gaampo sa West Philippine Sea, but at least kay bawo kong naiusa ako. Gampo ko magabi jud Lord. Amin 'yon. Amin 'yan. Pag nabalik na sa ato ang one day, superpower ang Philippines. Kita mo'y mag-supply og gold o lana sa ubang mga nasod. Kinagrabihan. Muna'y problema karon nga niya sa atong nasod. Ang atong nasod,
Naghunag-hunag asa kinsay mutabang nato, pero wala nagduol sa Ginoo. Ingon pa ang China, papahawaon na itong nagpuyo sa Pag-asa Island, klaro na kayong atuan na. Ang gapuyo gani diha mga Pilipino. Grabe na, madugay na, may papahawaon ng taga-Palawan. Sunod na, taga-Bohol. Balhin mo sa Kamigin. Na diha na taan na ron. So sa unang pagsulong ni daog ni si King Ezekias, na kung maguna-una ka, Pastor, kinilagi si King Ezekias, murag dili siya mabinantayon. Kaya nga nung wala man siya kapangandam. Iya mga sundalo, wala nakaandam. Naana, galibot na. Usa pa man sila nga taranta, naguron. Wala nag-andam ni sila. Listen to this. Ang pagpangandam nga atong yunahuna, mao ang pagpangandam sa physical, sa mga armas nilang panggera. Pero si King Ezekias, tungod kay Diyos nun ang iyang kasing-kasing, ang iyang pagpangandam naa sa Ginoo. Muning kung maghisgot at kabahig pagpangandam kining atong pagsalig sa Diyos. Ang damo na itong abot na mga pagsulay, ang atong pagsalig sa Ginoo, puwersa, ligon kayo. So, for the sake sa ato nga time, kay kuan man kanang nagtanaw raman ta sa background ni King Hezekias, for the sake sa ato nga time, ni atras gyud ni sila, hurot gyud, gatangsgiving ni sila kay, hurot. Uli sila tanan, nag-unay ra dito gubat kay gipasulong man pud sa Ginoo ang Assyria ani nga time. So, gisulong dito, uli ta, retreat. Uli sila. Pagabot dito, gipatay lang hari. Sa ikaduhang pagsulong, kay wa man ni daog ang kaaway, tungod kay si Hezekiah, nagsalig man sa Dios. Gisulong niya si Hezekiah pinaagis balatian. Muna ikaduhang pagsulong. Munang ang yawa, sa una niya nga tira ni mo, ug di siya mo daog, ayaw kumpiyansa kay naa siya plan B. Na kung makaikyas ka sa plan A, nasa plan B, pero ma-overcome nimo ang plan B, tuwa pa'y plan C. Kanang nas imong tapad, puro ra plan, walay ABCD. Grabe ang yawa mo plano. Plan A, plan B, plan C. Susunod niya nga giplano, iyang gipasulong si King Ezekias sa balatian nga gitawag og kanser. Sa Bible ningo ra ning hubag-hubag. Pero may kang hubag-hubag nga makamatay di kanser. Gihubagan siya. Gipasulong siya atong basahon mga igsuon sa chapter 38. Niadtong adlaw verse 1, nagsakit si Haring Ezekias og himalatyon na. Giadto siya ni Isaias, ang propeta nga anak ni Amos o giingnan. Nag-ingon ang Ginoo nga dili ka na mamaayo pa og mamatay ka na busa pangandam. Gisulong siya sa balatian og nasayod ang Ginoong katong balatian na makamatay. Munang nagpadala siya og propeta nga mao si propeta Isaias sa pagsugo nga pangandam na kay mamatay na ka. Uryak na ay mo atos inyo haron mo ingon itong Jer. Pangandam kay patay na karon. Murag imo na daang bahinon nimong yuta. O imo ni Karis, imo ni Kim, imo ri. Munay atong matang sa pagpangandam. Unya mobilin na dayon tag mga last words of testament. No? Pag mamatay ko, kanang akong gabas, kinahanglang. Kanang mga martilyo na ko. Nga na, no? Ginan siyang pangandam kay mamatay na ka. Kining maong balatian, sulong ni sa kaaway, gipasulong si Haring Ezekias sa kaaway, sa ikaduhang, sa plan B ni, pinaagi sa balatian. Gipasulong siya pinagis balatian. O kini nga balatian dili basta-basta tungod kay ikamatay gyud niya. Imagine ikaw ang hari, tanan nga mga doktor nga sakop sa mga banggiitang doktor nga sakop sa imong gingarian, kaya kanilang ayuhon. Pero kini nga balatian dili gyud ni makaayo nimo. O dili gyud ni mamaayo. Gani ningon ang Ginoo, ikamatay ni nimo King Ezekias pangandam. So,
In verse 2, mitubag si Ezekias or miatubang si Ezekias sa bungbong og nagampo sa Ginoo. Tan-awa, chapter 5 verse 7, 1 Peter chapter 5 verse 7 gyapon. Cast all your cares and your anxieties. Imong kabalaka kahadlok itong yan sa Ginoo. Tan-awa ni si King Ezekias unsa iyang gibuhat? Miatubang si Ezekias sa bungbong og nagampos Ginoo mingon siya og Ginoo, hinumdumi intawon ang akong pagkinabuhi nga matinud-anon sa imong kabubuton or matinud-anon sa imong atubangan og ang kinasingkasing kong pag-alagad kanimo. Unya minidangoy-ngoy siya pag-ayo. Hilak sa ayos Ginoo. So di gipasabot nga muhilak ka, alanganin ka. Sabot mo, alanganin ka ng balibag pulso, nga na. No? Okay ra nang muhilak ta at itata. Basta kay nihilak kas Ginoo, ayaw hilaki ng watay kwarta diha, ayaw hilaki ng watay kaon diha, ayaw hilaki ng tawo, hilak at ihilak sa Ginoo. So nagampo siya. Grabe ni no? Imong makita nga kini si King Ezekias ang pinaka number 1 niya nga batasan is kanang mabinantayon gyud kaayo siya. Kay kanang tawo nga mabinantayon dili na mataranta, ampo na ditso. Muampo na ditso. So ni ampo siya sa Ginoo nga Lord hinumdumi. And tan-awa sa verse 4, og giingnan sa Ginoo si Isaias adtoa si Ezekias, og sultihi nga nag-ingon ako, nga ang Ginoo, ang Diyos ni David, nga imong kagikan, nadungog ko ang imong pag-ampo, og nakita ko ang imong mga luha. Busa, dugangan ko 15 katuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw og kining syudara gikan sa hari sa Assyria, og magpadayon sa pagpanalipod ni ini. Ala nindutan no. Giayo siya siyang balatian, abi niya mamatay niya udtong tutok sa iyang edad. For example, iyang edad 80, ang udtong tutok sa iyang edad 40. So abi niya mamatay niya 40 siya. But ningon si Lord, ayuhon ikaw. Ang akong giplano 80 katuig. Pero niingon pag sa dugangan ako 15 katuig, it means nga makompleto nimo ang mga katuigan nga kung giplano nimo, o dili ka mamatay tungod aning maong sakit, dugangan pag yun ako nagbonus 15 years. Ninduta no? Halawa na lipay. Hindi na mo ganahang mabuhi. No? So, giayo siya, gidugangan pa dyan. And then, ingon diha, gisultihan ni Isaias ang hari sa verse. Okay. Nya sa pagbutang og nganha sa iyahang hubag og papilit nga hinimo gikan sa igos og mamaayo siya. Unya nangutana si Ezekias unsa may ilhanan nga magmatuod nga makaadto ako sa templo sa Ginoo. Si Isaias mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag sa Ginoo kanimo nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Pabaliko niyag napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Ahaz og natuman kini. Ang orasan kaniadto mga igsuon, mura ni siya kahoy nga gipatindog. Nya butangag bato ditong gatalay paingos punuan. Dayong diri na pod butangag bato padong dito. So kung asa ang anino dito mo silang. Pag silang anak katong last nga bato mo'y maigo sa anino, alas 6. Ang bato nga ikaduha nga padong dire mo'y maigo alas 7. So, alas 9. Pag ang udtong tutok, na dire. Pag alauna ang anino di sunod nga bato, alas 2 sa ikaduhang bato kay ang anino ro may giagad ani. Bantay kang naa diha, ang anino niya na dito. Pero kung moabot na dire ang iyang anino nara dire. Ingana mga igsuon. Maringon si Lord ang ilhanan nga mamaayo kagikan sa imong sakit. Patraso nako ang anino sa orasan ni Ahaz. Kini si Ahaz yang papa. Ang hari kanito. Tatay. Now listen, kinagrabihan kayo. Imagine naa dito ang adlaw, so diri ang anino, tama?
Pero karon ang nahitabo ningon siya paatraso niya didto na ang adlaw. So ang anino ani nga poste naa naunta dire pero ang anino di dire. Muna giingong gipaatras ug nahitabo gyud na. Human ni ana naayo si King Ezekias og nagmadaugon siya sa duha ka mga pagsulong. Amen. Una, gisulong ang iyang gingharian sa Assyria, nagmadaugon siya kay iyang tugyan sa Dios. Amen. Ayo, amen. Ikaduha, gisulong siya balatian, nagmadaugon siya batok sa balatian kay iyang gitugyan sa Dios, naayo siya, nakadawat pa siya ganti o gipanalipdan pa gyud siya sa Ginoo. So nagpadayon siyang malinawon. Unsa to? Be vigilant. Pag mabinan tayo, arita sa plan C. Sa unang plano, sa unang pagsulong, nidaog siya kay nagsalig sa Diyos. Sa ikaduhang pagsulong, nidaog siya kay nagsalig sa Diyos. Sa ikatulo, tan-awon nato. Sa ikatulong pagsulong, maigsuon, ato ning bantayan pag-ayo kay dinhita sigig katagak. Dinhita siging makasala. Dinhita siging kahulog. Chapter 39, verse 1. Di ata magsugod basa. Atol ni atong higayuna ang hari sa Babylonia, nga si Merodach Baladan, nga anak ni Baladan, nagpadalag mga embahador ngadto kang haring Ezekias, may mga sulat ug mga gasa silang dala gikan ni Merodach Baladan kay nahibalo man siya nga nagsakit si Ezekias ug bag-o pa lang nga naayo. Kini ha? Ikaw king sa Assyria imong kasundaluan ni sulong mo wa mo'y nahimo. Ikaw balatian wa kay nahimo ni sulong ka. Ako. Si Babylonia na. Siya. Pero ang iyang paagi very welcoming. Wise kayo siya. Kunyari, dadan-dadan kaniya anig chocolate. Kunyari, dadan-dadan kaniya og flower. Kunyari, amiguhon kag taman. Agawon ang imong pagsalig. Tanawa ha? Kunyari, nagulo. Nagdala pa siguro sulat. King Ezekias, nadungog kong hapit daw ka mamatay. Kabalo ka na, balakag na hadlok di ko kayo, muna'y nangatan ni mo. Mo nga nalipay kayo ko nga naayo, nakakaroon mo nang nagpadalog yung mga imbahador. Dili ko personal nga makaanha ni mo. Pero kay imbahador mo nga akong gipadala, it means samarag ako'y nangatubang ni mo. Gihiguma ko ikaw, gipangga ko ikaw, dili ka na ako pasakitan, nalipay kong giayo ka. Hala, kaninduta no? Gitagaan pag yun siya, daghan kayong mga gasa. O nya, niingon sa verse 2, giabi-abi sila ni Ezekias o gipakita niya kanila ang balay tipiganan sa iyang mga bahandi. Wow! O nya, niingon pag yun, ang mga plata, bulawan, mga pahumot, ang mahalong lana, ang iyang mga armas, ug ang tanan niyang kabtangan, walay bisan unsa nga wala niya ipakita. Walay bisan unsa nga wala niya ipakita kanila. Tanan yun, iyang ipakita. Nga naman, nisalig na siya. Tanawa ta. Hello? Pag nisalig na ka sa usa ka tawo, tanan nimong sekreto imong i-share niya. Tama? Pag musalig na ka sa usa ka tawo, grabe murag, wala na'y privacy. Lahat na nga naan mo, imong ipaambit sa iya, imong ipahibaw sa iya. Kaya nisalig na ka. Na-realize sa yawa nga dili na ko basta-basta ni si King Ezekias atakihon sa paagi nga murag brutal. So ang akong himuon ani ako ning amiguhon. Gipasulong na ko ni sa Assyria, wa man ni nahadlok, wa man ni surrender, wa man ni yukbo nako. Gipasulong na ko ni sa Balatian, wa man nahadlok, wa man ni surrender. Salig sa Ginoo. Mag-isip ka sa imong himuon. Ting! Murag nindot, di ba? Ako ni siyang amiguhon. Amiguhon ako ni. So, iyang gi-amigo. Hatag-hatagan niya ang mga gasa kunuhay, hangtod nga naagaw na niya ang pagsalig sa hari sa Assyria, o gani gitur ang iyang mga embahador.
Ako ang hari sa Babylonia, wala ko nakakita sa unsay naa ni mo King Hezekias, pero tungod kay naaman ko'y ambasador gipadala, sila ang akong mata. Munay embahador. Tanawa na, we are ambassadors of Christ. Ingon si Lord, ako ang mata, kamo ang akong mata. Nakita mo ninyo na, maluoy, gid mo anak, kay kamo ang akong mata, pareho tag pagbati sa dang inyo nang makita, kay mga ambasador mo nako. Mga na, bitaw ang Ginoo, bitaw. Mo pre iyang bation. So, iyang gi-expose tanan. In verse 3, so ato sang padayonon, ningon ang verse 2, giabi-abi sila ni Hezekias o gipakita niya kanila ang balay tipiganan sa mga bahandi, mga plata, mga bulawan, mga pahumot, mga mahalong lana, ang iyang mga armas o ang tanan niyang mga kabtangan, walay bisan unsa nga wala niya gipakita kanila. Verse 3, unya si propeta Isaias, miadtok ang haring Hezekias og miingon, unsa may ilang gisulti nimo og tagadiin man sila. Mitubag si hari. Mitubag ang hari, gikan sila sa Babylonia o sa kanasod nga layo kaayo. Og unsa may ilang nakita dinhi sa imong palasyo. Nangutana si propeta Isaias, ang tanan gayud, walay bisan unsa, sulod sa akong mga balay tipiganan, nga wala ko ipakita kanila, matod sa hari. Grabe no. Gitur niyan, muni akong banyo. Muni akong kuan, mga kaning nga tanom, mahal kayo ning nga tanom. Minalit na ako ni dito sa kuan, no, aritas likod, tanaw ta ring atong, mambere na ipatuhan na rin ma'am. No? Na pa mga tangkal pero wa patay baboy ron kay wa pa may gitor naabot pas kwarto gipalili pas ilawom sa katri mo na ako mga sapatos diha napo koy mga lamok ditong binuhi ngana no walay natago ang tanan gyud gipakita niya in verse 5 unya giingnan ni Isaias si hari Hezekias pamati niining pulong sa Ginoo nga labing gamhanan muabot kayud ang panahon nga ang tanang butang nga imong gitipigan, lakip ang tipiganan or lakip ang gitipigan sa imong katigulangan nga anaa hangtod karon panadon ngadtos Babylonia. Wala gayoy mahibilin og pipila sa imong mga anak pamihagon unya himuon nilang yunoko og mag-alaga dito sa palasyo sa hari sa Babylonia. Dito na tamo sulod sa verse 8 sa 1 Peter chapter 5. 1 Peter chapter 5 verse 8 nag-ingon, pagbantay. Kay ang kaaway, ang yawa, naglibot-libot lang sama sa leon, nangitag higayon. Kini si King Hezekias, ang verse 7, naa niya, nga kanunay siyang nagmatinugyanon sa Diyos. Pero ang verse 8, wala niya, kining pagkama binantayon, aning tungura. Nasubraan ka kumpiyansa. Nakumpiyansa siya kay gisulong ko, grabe kayo mga kadagang, mga sundalo, mga grabe to silang mga tangkid di gera, oy, atras tanan tungod sa Ginoo. Gisulong na pagkos balatian, survivor. Di na ni mamatay og parbo. Para nas iro. Sige si iro. Di ni mamatay COVID. Kay COVID survivor. Nga na ba? Kumpiyansa. Nang Diyos. Naguban. Oh, madaugon dita. Kumpiyansa. This time kabalo ang yawa nga dili. Yun ni siya madalag. Bagyo. Linog, be. Di yun di ay madalag linog. Tagaan ni chocolate. Chocolate ray makalumpag, ane. Tama? Na manguyab ni mo milyon eh. Nya moingon nga, ihatag na ko nimo ang tibok isla sa Panglao. Nya motubag dahin ka, pinagara-gara. Bisan pag tibok Bohol. Imong gihatag na ko. Para ko sa Ginoo. Wah, garaon.
Sunod na po na po ilain nga ni offer, ihatag na ko nimo ang tibuok Visayas, lakip ang Cebu, Siquijor, Apo Island, Bohol, Negros, tanan na, Samar, Leyte. Muingon na siya, bisan pag ihatag nimo ang tibuok Pilipinas, di gyud ko makigminyo nimo. Akong kasing-kasing para sa Ginoo. Gahuna-huna ang kaaway sa haom balin ako. Chocolate lang ni, flower. Chocolate ra ni, flower o white flower. White flower, bitaw na sige anang gidaldala. Munang tawgo na siyang kizayag ati white. White flower, sige butang anang. So maura, gamay lang kayo nga gasa. Unya, hinay-hinayon nga pahulugon ang loob. Dito na ni salig na. Tanawa, sa pinakadako nga offer, wala agad siya na tumba tungod kay nagsalig sa Ginoo. Sa ikaduha nga mas dako pa, wala agad siya na tumba kay nagsalig sa Ginoo. Sa ikatulo, gamay. Sometimes, kanang ginguda, less is more. Kitaan ako na gisulti ng Don Moen. Less is more. Gamay lang kaayo pero maoy nakatumba, maoy nakahagba. Di na nato nakitaan nga sa dihang ambahador na gikan sa Babylonia, ikaw Syria nga buong sandataang lakas nimo ni sulong wa jud ka kay naang Dios, ni salig sa Dios. Ikaw balatian lahat ng puwersa nga mopatay na gyud sa ako. Wala ka kay naa ang Dios. Karon. Embahador gadalagasa ni. Gadalagasa. Nahulog ang loob. Nahulog ang loob. Paasa kaayo. And si King Hezekiah, nindot kayo mga igsoon tungod kay sa pagkahari ni King Hezekiah, wala lamang siya ingon nga nagsalig sa Ginoong kinaugalingon. Maminaw pag yun siya tambag sa alagad sa Diyos. Tama? Minaw yun siya. But this time, tua, ingon, unsa man to, kinsa man to sila. Taga Babylonia to. Wala dyan ko nag-expect nga love the Econia. Wala dyan ko nag-expect. Sa kalayo-layo, gid. Maupag, gid, nagahandom sa akon. Sa kalayo-layo. Baliwala ang effort. Nagdala pag yun sila. Grabe, caravan nga gasa. Pagpakita nga nag-love sila sa ako, nag-atiman sila sa ako. Pero niingon wala nagtagal si Prophet Isaiah, iyang gipangutana, usa may ilang nakitaan dire. Ana siya nakita nila tanan, ang gidaghanon sa akong kwarta, ang gidaghanon sa mga bulawan, agatong mga bangkaw nga mga antik, katong mga binuhat ni Lulu, nga mga bulawan, nga mga taming, nga dagko o gagmay, kita nila. Unya, nakita po nila ang panulanan sa templo. Itong tanan nga mga galamiton sa templo. Nakita po nila ning grabe. Niingon og kalit si Isaiah. Sultian ka nako. Tanan nga ilang nakitaan, apil pa imong mga anak. Hutdon nila dala ngadto sa ilang kingharian. Dungo si King Hezekiah ani. Mauna mga igsuon nga ningon si Peter, be vigilant. Pag mabinantayon gyud kay ang yawa, dili lagi kaniya undangan. Remember, nga mas magkadako ang offer. Unyawa ka kabalo nga ang pinakadakong offer sa kaaway, gatuo kag gamay ra, mao di ay ang mopasalaag nimo pag-ayo. Munang niingon siya diri sa 1 Peter chapter 5 verse 8. Ang 1 Peter chapter 5 verse 8, niingon siya diha,
Itugya, okay, verse 8, pag maigmat, mura di ay kaani o kanang bodyguard sa presidente. Presidential security. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway. Mo bitaw ni nga buti na lang nag-advance kita, nag-una tag-ampo. Every time nag-pray ta, Lord, because we know nga kung usa lang sa atong sakop na ay mataptan anang sakita, shutdown ta. Hinoon, og mag-shutdown, na ay project mahuman. Kabantay mo? Lagot, kining ubang gatanaw. Shutdown ta. Unya, ang akong gikabalak-an ana mga igsuon kay ug wala tay mga gathering, dili ang tanan naghimog paningkamot arong mulambo. Dili ang tanan. Muna ningon siya pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulob. Mao bitaw ni si King Hezekias, tama? Nangita rin yung tsansa. Unsaon nga makasulod yun siya aning gingharian na. Unsaon niya paglumpag ni nga gingharian na. Siguro pat yun ang harian ni pinaagis balatian. Siguro sulungon pinaagis sila bihan kadagko kayong mga daghan kayong panon sa mga kasandaluan. Unsaon niya gahulat ra ang kaaway. But maone ang wala na nabantayin ni King Hezekias. Sa verse 7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka sa mga time nga grabe kahadlok niya kabalaka nagmatinugyanon siya sa Dios. Pero sa panahon nga naa na siya sa wala na ni sulong nga gera, wala na balatian nga naghasol kaniya, diha pa siya nahagba. Because dili ta prayerful kung wala tay circumstansang giatubang. That is why sa kalinaw diha pa ta kalit nga nangahagba. Diha pata nakalit nga nangapukan. Kay wala naman tanahimong mabinantayon, wala na tanahimong prayerful. Pero kung nagpilit pa nimo ang balatian, halos kada adlaw kang naghilak, nagampo sa Ginoo. Pero kung naa pa ang mga pagsulong sa mga problema katalagman, halos kada adlaw kang naghilak, pagampo sa Ginoo. Pero kung wala na kay problema, wala na kay balatian, relax na kaayo. Tihol-tihol. Bidyoki na lang. And listen to this, anak nga time. Amigoho na kasyawa. And wala pa dyan ka kahibaw mo ingon kang, kanang mga taga-church, kaya di na kayo sila matinagdanon. Ari ko ari, kay kini sila tinuod, nagtagad na ako, naglab. Wa ka kahibaw! Wa na ka kahibaw! Dito na nahulog ang loob. O dito nasugod na kagkatagak. Muna niingon si Lord, pag maigmat o pag mabinantayon kamo kay ang inyong kaaway, nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon, nga nagngulob, mangita og tukbonon. Kabalo po ning kaaway, no? Gahuna-huna og ayo ang kaaway, murag, magsigir ba dyan sila Bible study, ani mga kabalayan? Nara dito sa kusina ng hugas, di aras kwarto, nga na, paminaw ra ba yun? Kini akong himuon. Magbutang ko dire og mga positive bisan og negative. Hunong na. Dinhi na nato mga igsuon masabtan pag-ayo. Dinhi na nato masabtan pag-ayo nga kon muinguntang nagmatinugyanon ta sa Ginoo, ayaw pud og kumpiyansa ibutang sa imong una-una sa imong kasing-kasing nga sa matag higayon, magmabinantayon gyud ka. Tungod kay dili na maihap bisan mga alagad sa Ginoo. You know, America and mga kanang una na to, Korea, samot na, Korea. Grabing mga alagad sa Ginoong nangapukan. Pero sa dihang nagsugod pa sila sa ministry, grabing pag-atake, mga pagsulong, mga pagsulay. Likoon kayo sila. Sa dihang nang uswag na ang mga ministry, di na mainampuon. Dito pa sila nasudlan, nakontamina og nangapukan. Somebody na nag-chat sa ako Akong basahon ning iyang chat kay arong basig makaingon mong gagama-gama na po ni siyag
Story making na po ni siya. So, iyan ningi chat sa ako unya. Sa pagbasa na ko ani, nahimo ko nga nawarningan at the same time, naapoy gihatag si Lord nako nga mensahe. Asa to? So, maybe gatanaw siya ang iyang pangalan is si Ritzy. Sa ito yung apelido ani? Nawala na. So, iyang pangalan si Ritzy. Talibon? Mami? Ningon siya nako, Pastor, wala ta nakita sa personal, pero I praise God na lipay ko nakitaan tikaw sa akong damgo. Anyway, nakakita na ko nimo sa Facebook o sa YouTube. Nakita nako, Pastor, nga naglaba ka sa tabay. Unya sa diha nga nahinlo na inigpuga nimo sa kanang imong puga nimo sa sinina ng imong ilaban, ang tubig nga gikan nga imong gipugan mutagak rapod sa tabay. Mura kog una dayon nako, Lord, unsa ka ni? So gitan-aw nako ang mga pwedeng tingali na kontamina ingon ana ba. Nga imagine nga didto kaniya nagkuha aron mahinlo pero ang imong ibalik niya hugaw. So nahugawan noon siya. Pwedeng nagwali ka sa Ginoo pero ang imong ibalik pakaulawan nimo siya. Hugaw-hugawan nimo ang iyang pangalan. So nagpray ko sa Ginoo, Lord, unsa may akong mga kakulangan kapakyasan? Lord, i-guide in taon ko. Kikining ato ang kinabuhi mga igsoon bisag unsa ka kawais, bisag unsa pa ka pag wala ang grasya ni Lord nga mohimo nimo nga makabuhat ka sa kabutang, wala ka. Grasya lang na sa Ginoo tanan. Mo bitang wala tay giangkon. Wala gyud tay giangkon anytime bisan ani karon kuan ta gininawa, wala tay ato. Pero sa laing bahay nagpray ko sa Ginoo, nindot kayo. Tungod kaniya, diha kaniya siya ang tabay nga naghatag natog tinuod nga kinabuhi. Diha sa iyang mga pulong na hinlo kita. Busa ang himaya ibalik po nato niya. Amen ba? Bless kayo ko anak. And bisan palaging anak ako dili kayo ko tigkuan na ng mga damgo-damgo tungod kay na yung gadamgo kay sige katulog di mo siya damgo. Napoy mga damgo nga makakuhaan nimo pagtulunan aron ka mahimong mabinantayon sama aning akong giingon sa inyo ha. Nabitaw no. Kuyaw naman eh. Kuyaw naman tinuod ni. Kay basin ba unya grabe ka matinugyanon ka sa Ginoo sa panahon lang nga sulungon ka sa mga problema. Pero wa kay pagsulay, relax ka. And remember nga si Satanas, muna ingon ang Bible, be wise like a serpent. Gitintal niya si Eva, unsa iyang gigamit? Bitin. Ang karaang dragon. Unya kabalo ka kung sa kinayag bitin, very welcoming kung mag-atubang mo, murag amiguhon niyang ayaw ang piso. Nya hinahinaya na niya ingon ana. Murag gigakos kunuhay. And then nikalitra og hugot, nagkahugot niyang wala gihinahinay nagtulon. Muna kinaiyas kaaway. Very welcoming. Paamuhon kag ayo, ilugon ang imong pagsalig, ilugon ang walaon ka sa imong huna-huna. Walaon ka sa imong focus. That is why sa kanunay magapasidaan gyud si Lord. Dili lang kay mo ingon kang nagmatinugyanon ko sa Ginoo, but pag mabinantayon sa tanang patahon. Sa tanang panahon gayud. Magmabinantayon gyud ta. And that is why nga bisag maghigda na ta, maghuna-huna ta sa atong mga kaigsuunan. Kumusta ka sila karon? Si kuan unsa ka to? Lord, si kuan tagaig trabaho, Lord, si kuan, Lord. Higda na ka, makahinom po ka, ay, si kuan, bangon na po ka, ampo. Kay himuon ka ni Lord nga mabinantayon. Dili itong mabinantayon mo ingo sa silingan, utora. No? Bisan gani ka nang giingon nga naa nay tag-10,000 na ang mo positive sa usa ka adlaw. Ang uban anak dili tinuod nga positive, ang uban tinuod man tingali nga positive, ambot lang. Basta kay usa sa mga kanang gitawag mga health sana anang
DOH. Usa siya sa nagtrabaho sa DOH. Niingon na gyud siya. Di biya gyud ko postor, mutuo aning COVID. Naa siya di agatrabaho, pero mingon siya, di nagyud ko mutuo aning COVID. Na. So, ang kaaway, maghimog daghan kaayong lay. No? Makasimhot, kasi imong ilok nilabad, imong ulo, pag-check, COVID na. Ha? Asa man na? Hindi lagi ka? No? Pero ang pinakagikinahanglan nato, mabinantayon ta. Tungod kay ang yawa wise kaayo. Gani gisultian ta diring naay mga panagsulong. Sige jud kong ga-announce mag-face mask ta. Wala ko na balakag na abay COVID. Pero anhion tag surprise yon tag tindog dire nay mo tindog unya mo kalitog. Mo ana ka? Or pinaana? No? Nga naman. Tungod kay wala tay problema hon. Sunod ta, sundo nato ng mga protocols unsa na diha. Gani gahuna-huna ako nga maghimo ko katong mura siya. Inang butang, mura siya gingaana siyang rectangle niya, butangan siya basa nga footbath diha sa gawas nga kanang pataas bitaw. Pero magiyahay na taging ana sa sulod, no? Kay mabinantayon ta para asa unsay purpose ana kay harong ingnog nahadlok tas COVID dili. Atong giproteksyonan ang buluhaton sa Ginoo. Yun ang, uy, nagpositive si Pastor Jonas. Anang membro. Laka. Walay mo gawas sa balay, so na house arrest na ta. Lahi ra ba ning ato ang dapit? Lahi ning ato ang kaning nasod na to. Kay mo deklara dayon og lockdown, wa pa naabot ang amelioration og ang bugas. Dapat unta naabot na sa kada panimalay. Nakapangumpra na sila. Nanay ilang oskasako dayong okay, lockdown ta. Na apa bay magsigig yaw-yaw ana? Napay mga dakpan kay ga-deliver og lugaw? Wa na kay tuwa naman sila lugawon. No? Munang ang ato na lang jud ani mabinantayon gyud ta. Very welcoming. Karon, kung makagets tag unsa ning trabaho sa China, makaingon gyud kang wow. Munang ako nagpray lang po ko sa Ginoo. I don't judge nga kanang mga vaccine diha na ay mga something unsa na sila. Pero moingon lang ko what if? What if after 6 months na ay something nga mahitabo sa tawo nga na bakunahan? All of them, sundalo, pulis, mga frontliner, mga doktor. Napatay ikasukol? Wa na kusog tanan or nga paralyzed na tanan or wala ta nagpray ana in Jesus name. But mga pangagpas ba? Imagine na donation. Gidonate ra. Yan ang pato'y pangutana, mas lisod himuon ang baksin kaysa sa tambal. Nganong naa may baksin, wala pa may tambal nga namog na. Unya, moingon ditong muhanggab ra gani kag inalis nga ininit, mamatay na nga bakuna, ang kana nga bakterya. So, ato na lang hunaon-naon. Kung mag-imbento og tambal, kinsay nagsakit ana muray mo inom. Pero kung mag-imbento og bakuna, tanan bakunahan. Grabe no? Income na. But we don't know. So, grabe ra bagyo nilang pagpakighigala. Ano sa may iyong gusto? Ana, may mga project, sige. Niya, pwede ra dili ra kayo ninyo na bayaran sa dilang. Puho na lang na bayri. Masa may yung giginanglan niya, mga bakuna, di ay daghan. Very welcoming. Mga embahador, mga tanang gikinahanglan sa Pilipinas. And then so good nagpaduol sa Palawan. And then Julian Felipe Reeves, tuwa na. And then
Hangtod na buhol ila na. Diha na. And that is why kinahanglang magmabinantayon gyud ta. Ako mo gi-encourage, pray for this nation. This time, I'm not a prophet, dili po ko magatagna-tagna, magapredict-predict. But sultian ka na ako, pwedeng karong bulana, mahitabo ang World War III. Pwede kayo. Og mahitabo na, grabe, muratag namantas to nga, mura man ta gigisahan nga itlog og maunsa kay naatas to nga natas war zone. Imagine walay laing agianan ang tanan nga nasod moagi gyud anang dagata pero di na paagion sa China. So gubaton. Gubat na. Nya naata diha sa duol. Ang Japan, ang Taiwan. Forward po sila. Hutdanay. Wala naman po. And ang Amerika, gabiyahe na sila pa dong. Ang China po, gahuat ramin ninyo. Tanawa, kitawa ta kay bao dire. Igor ta mo yung, sige, gira, mag-ubusan ng lahi. Tanawa na to. Kisa may atong saligan dire si Provinciano, si Mulawin. But si King Hezekiah, nagsalig o nagampo sa Ginoo. That is why nagmadaugon ta sa atong pagsalig, nagampo ta sa Ginoo. Lain na pong problema, nagmadaugon tag, nagsalig tag, nagampo sa Ginoo. But ayaw pakyasa ang imong mabinantayon. Tungod kay, muabot ang katalagman nga wala nimo gi-expectar sa imong kinabuhi. Parihaan ni King Hezekiah. Hinaot ang tanan nga nakadungog aning mga pulunga mahimo tang mabinantayan. Close your eyes, bow your head. Let's bow our head. Father God, thank you kaayo Ginoo sa imong mga pulong karon nga among nadungog. Lord Jesus, you are the King of kings and the Lord of lords. By your stripe we are healed, and through your blood we are saved. Tabuni kami Ginoo sa imong hamili nga dugo o Dios. Among gisalig kanimo ang tanan nga mga pagsulong sa kaaway, tanan nga mga malipat-lipaton nga trabaho sa kaaway sa mga kinabuhi, Lord. Ang tanan nga mga strategy sa kaaway among giguba sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. Ang tanang puwersa sa gahom sa kangit-ngit Ginoo among gihingilan in the name of Jesus Christ of Nazareth. Sa bisan unsang paagi sa kaaway Ginoo, mga pagpanghulga, mga pagsulong, or bisan pa siguro sa mga very welcoming kaayo nga mga offer sa kaaway Ginoo. Himua kaming mabinantayon o Dios. Nga among mga hunahuna kasing-kasing Ginoo na tamnan sa imong mga pulong nga nagsulti o Dios. Nga kami o Ginoo mahimo nga magatimaan nga dunay kaaway nga sama sa leon, naghuwat lang kanus pwede nga makasud sa among kinabuhi. Lord Jesus, uban ni kami sa kanunay. Bantayi ang among mga kinabuhi. Panalip di kami kay wala kami mahimo og wala ka. Even our families, Lord, wala mi mahimo og wala ka Ginoo. Kini nga barangay wala mi mahimo og wala ka Ginoo. Kini nga probinsya sa Bohol wala mi mahimo og wala ka. Ang among tibuok nasad Ginoo. Sa among kaugalingong katakos, sa among kaugalingong kusog, dili na mo kaya. Lord, kakinahanglan kami kanimo sama kang King Hezekiah nga bisag gilibutan na ang nasod. Doon na gihapoy kadaugan tungod kay ikaw ang Diyos naghimo amahan. Ug pamaagi o Ginoo nga magmadaugon ang tanan nga mga nagsalig ug nagmagtinugyanon diha kanimo o Diyos. Salamat kay Ginoo Jesus. Ikaw ang among hari. Ikaw ang among mangluluwas o Ginoo. I pray, Father God,
Ikaw ang Diyos magpatunay sa hustisya o kaangayan, Ginoo, bisan dinhi aning among barangay o Diyos. Kining barangaya is for the Lord Jesus Christ alone. Father God, I pray, tinuod man na nga balita or gama-gama na nga mga balita, Ginoo, ikaw amahan magahinlo ni ining among barangay o amahan namo nga langit nun og padayonon nimo ang maayong butang imong gisugdan aning barangaya para sa imong ngalan, para sa imong kaymayan, O Lord, for daghan, Ginoo, daghan og daghan, Ginoo, mga luwas aning barangaya, Lord Jesus. Pasaylua kami sa mga panahon nga bugnaw ang among mga pag-ampo, Ginoo. Pasaylua kami, O Lord, nga among mga pag-ampo, O Dios, gibaliwala, gikalimtan namo, wala namo tagaig kabugaton. But Father God, thank you nga nasabtan namo pag-ayo. Abisan pa man niining tanan. Gimahal nimo ang imong katawhan aning barangaya, Ginoo. Gimahal nimo, O Dios, ang buluhaton nga imong gibutang aning barangaya. Proteksyon ni ang among mga kabataan, amahan namo nga langit nun. Thank you, Father God, sa kanunay namong giampo, Ginoo. Nga kung kanang COVID malanghap namo na malusaw na in the name of Jesus. Mamatay ka na nga COVID in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Bisan ang mga malipat-lipaton o pagpanglimbong sa kaaway, dili mo dulot kanamo og dili mo dulot sa among tagsa-tagsa ka mga membro sa pamilya, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Magapanindog ta mga igsoon. Atong awitan ng Dios, ingnang Dios, Lord, walay makatandi. Walay makatandi sa pagkamaayo mo ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang gyud, O Dios, ang angayang simbahon. Walay makatandi, walay makatandi sa pagkamaayo mo ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug ang gugma mo, ang pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko. Walay makatandi, walay makatandi sa pagkamaayo mo ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug ang gugma mo, ang
pagkagamhanan mo. Ang angayan way katapusan. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug ang gugma mo, ang pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko, ikaw lamang o Diyos. Ang angayang simbahon ko. Kitang tanan sa mubo nga higayon, pagbuhi og mga pagampo, mga igsuon, kitang tanan, let's pray. Sila mataktan sa maong sakit, Ginoo. Lord, bisan magbakat o Ginoo ang resulta. Lord, walay mga bakat na mga resulta, Ginoo. Sa kanila ang mga swab test, Father God. Walay mga bakat o Jesus, mga pastor sa mga Ginoo. Ginoo, Lord. I pray, Father God, na imong himuon Ginoong ang tanang involved ani nga ministry, ang tanan nga mga gingsakupan o Dios, lig-on kayo nga padayong naglambo og nagtubo diya kadimo, walay makaikya sa imong gahom, sa imong pagpanalipod og sa imong panalangin. We pray even for our barangay officials. Father God, salamat kayo nga imo silang panalipdan. Ilang mga una-una kasing-kasing hatagan nimo kalipay, kalinaw o kahiluna pagsalig pagtuo diya kadimo Ginoo. We pray even for the families karon amahan sa giingon o Dios nga naa diha nagapositibo. I pray, Father God, nga ikaw magabisita kanila, magligon kanila, magdasig kanila, ug imo silang ipaila-ila ang imong kaugalingon ngadto kanila o Dios, nga ikaw ang Ginoo mas kamhanan sa bisan unsang gikahadlukan sa tibuok kalibutan. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, no weapons of the enemy shall prosper in the name of Jesus. Thank you, Lord. We pray nga bisan pa man ang nasasakupang mga dagat, kadagatan Ginoo sa Pilipinas, ikaw ang among Diyos nga nasayod asa na kutob. We pray nga imo nang ibalik sa amua. Now we are surrounded by the enemies, Father God, and every strategy o Ginoo that is very welcoming, Father God. Ikaw mo'y nasayod unsay naa sa unahan. Ikaw magalumpag o magaguba sa mga plano sa kaaway, Ginoo. The Philippines is for you alone, Lord Jesus Christ. Reign in this nation. Oh, hallelujah. Hallelujah.
nga pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug ang gugma mo, ang pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon. Way katapusan, way katapusan, ang pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug ang gugma mo, ang pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko, ang ayang simbahon ko, ang ayang simbahon ko. Thank you, Father God. Salamat, Lord, sa tanan nga niya karon og sa mga wala nakaabot dinhi. Salamat kaayo nga ang ilang mga kasing-kasing may dakong kagutom og kauhaw sa imong mga mensahe nga mo'y mugiya kanila sa pagpaminaw niini through social media or mugiya kanila sa pag-ukab sa ilang mga Biblia aron pagkaon sa espirituhanon nga pagkaon namahan. Salamat, Lord. Kaming tanan magapadayon ay kalipay, na kalinaw. Thank you nga kami among mga anak secured Ginoo gikan karon sa mga ikahadlukan naman labi na sa COVID-19. Thank you, Lord, nga wala kay itugot Ginoo, wala kay itugot o Diyos. You deserve all the glory and the honor, and let your will be done in this barangay, Lord God. Dawata ang pagsimba, pagdaig, pagpasalamat, pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon, amen and amen and amen. So, lingkod sa takadali. So, announcement, wala pa man takabalog yun o unsay ilang update. So, kamo nga naa sa inyong balay nga makabasa sa group chat, isulti na sa membro sa inyong pamilya nga walay cellphone. Di po ninyo sultian, sultian na to. Para makabalo sila og unsay gisulti, unsay kasabutan, unsay angayan natong himuon. So this time tungod kay giginahanglan man himuon nato na this coming Sunday atong ibalik pananglit lang nga kuan, atong ibalik tong ato nga buluhaton sa niagi ngang buntag mga ginikanan unya sa hapon mga young people. Unya naman to'y giingon si kuan si Kap nga atong ningon nga kanang diha anak nga mga purok kinsay duol anak nila diha dapita kanang ayaw lang sa pa join na kung dili pa wala pa yung mga result ngana no o kinsay duol. So wala man po siguro tay kuan og asa dapit kay ingon ta og naa sa Purok City unya to aka sa pinakatumoy pod layo ara po ka ingon ana no. So naay ingon na ana nga gipahibaw nga ayaw sa kuan na og pananglit na diha ana nga purok. So ang ato nga himuon nga kadtong naay mga og moanhi ta dinhi kay ato naman ning bahin-bahino no. Kadtong naay face shield inyo jud